Anyang laki din! Ay na, apaw! Kunaklaki din, no? Sino tikas larubin padilya ang masabak ka? Si Kamagayam, pare utaw! Wan pare, apay, di mo ka di madlaw, nagdi ko sakit tikas na unay. Ha? Kan nagpumadak pa isa nagpintas, ti pan nakabis nga iti boko. Ay, una yan! Sa di na ti papanamaya? Mapanak man niya yan ni Saria. Inak man sarunggaran. Anya? Ay, awan pa'y makatawin manipod na balo ka? Ngumita, dagaya mo nararmamon, pare utaw! Ne, apay, kapoy, pare turyong. Ay, unay kang paray! Kahit, kaya nakangarod ni Sarya. Saan na pa'y magkidingay naklon? Nga mo, ken mariknak, nga damit pa naggusto na kanya, pare turyong. Sigurado, saan ngagbayag, sasagutin niya ako ng matamis na oo. Anya? Ala ingka nga raw, ang mga no agururay ni Sarya kinga, pare utaw. Pudno ka day ti madamdamag kaw, anak kaw. Anya day tananang? Nga, dakan war-arman na ni Utto. Ay, pudno day tananang. Nasabak ko nga rod itay lang. Mapanakano sa rungkaran ni Sarya niya balay na. Aniya? Ay, saan na talaga maikan ni Otto ti kinababairo na, nanang. Iwang nga raw. Awam pa ti makatawan. Manipod idipin mo say ni bakit na. Ngam ita, adamanin ar-arman na. Anya nga raw, babairo nga raw. Iso ti katatao na. Ay ayatin ka unay-unay. Sarya my love, so sweet. Ha? Ikarik asan kan tupulos pasagitan, iti kaano man. Tandaan nam na ita, Sarya. Ay, Utto. Awan pa'y ti makatawan. Manipod idipin mo say ti asawam. Angam ita, umay nakit din sarsarungkaran. Awan mo dagas na, sigagit di mat. Agpara tamot abalo. Iso nga awan parikot. Ay, saan? Mang sapul kalaangan iti sa baling armam. Sana siya. Ha? Gaputa iti kaano man, saan ka maayat? Nagsakit mo tenda ita pa nagsasaom siga, Sarya. Anya kalaki din na ya. Natarak mo it. Ken may sa anak pa yalakay. Kabalak pa iti mamin 8. Anya? Iso pa nga sim, Sarya, my love so sweet. Aklunin na kuma. Oray kasta kang agsaw kanya, sa anak ka maupay kin ka. Gaputan na pudno, ti panagayat ko kin ka. No adapay panggap mo ang makiasawa, Sarya. Saan kumamatan nga ni Utaw? Ha? Nadamag ko nga may nga agar-aram kanukan kakag. Ay, pudno day tanana. Kanayon nga rin nga dito itersenak. Kunamla no gumatang. Ngam saan mat. Taday tala aram-aram ti umay nararamidan. Kastaya. Iyapo day jay alalaki. Talaga dinan maikat ti kinababairo na. Di nalakit mauray ang mapalabas ti makatawan day di asawa na. Sa agarang manan iti sa bale. Anya ngay nga ron. Kat babaero mat. Basta, ti maibagakin ka. Ti musong batan day jay nga utaw. Awan ti maganab mo kan kwa na, kunaktumag. Ket, anya ngay utaw. Inaklon na kakadin ni Sarya. Ay, saan pa'y nga rod, tata? Adamot lang kiti panagkunak. Kabailak pa'y matimamin 8. Umno apay nga ta. Ay, una yun ta mamin 8 utaw. Ket pudno mo tata. Kabailak pa man. Ay, ang mga nukong ko ng laday ta, utaw. Ket no sana tumakder. Adamot agas apang patakder, tata. Anya, ay, uto ka talaga. Parikot ko nga rod no kasano ka mapagwin ni Sarya. Pakipot pa lang amin na yabalo. Ay, unay ka na yaw tao.
Anya laki din. Ngam no mauma ka talaga kinkwana tata. Ay talagang agar maklangan iti sa bali. Saan lang mo't nga iso ti babae dito ilumong kahit. Kung namlan mo iso lang ti da mabagbagi na. Ti salbag asarya. Ar-arbam ng pagsasawa. Pagsasawa ko na. Tadinak madlaklo na. Bay aman ang mabangles di iduldulin na. Doori magangaw. Ha? Surungkot. Sarya, my love, so sweet. Awan ka niya talaga ti namnamak yun ka? Manun adaras nga imbagakan ka, nga awan namnamaam kanyak. Ngamin, awan mariknak a panagayat ko kan ka. Anya? Sarya, my love, so sweet. Amok, no apay dinak kayat. Ha? Panagkunam siguro, saanin atumang ka na niya. Anya kalaki din na ya. Anya? Amo ka tayo tatirason. No apay nagrigat nak nga klonay. Nga oray adamot lang ak. Oh. Anya ka din daytang nga ibagbagam utto. No day tati pampanunodam sayra. Adamot dagiti agas ken wagas tapno tumangkan. Ay, pumanaw ka man dito tersenak. Anya ka din nagitang nga ibagbagam. Ha? Utto ka talaga, salbag ka kitdi. Anya? Apay ngay pare utog. Nagkapoy kamot kay. Ha? Apay anak ko naman na paritoryo. Win ah. Tapay di na kamulaklo na ni Sarya. May love so sweet mo. Yakman amoy ti daya babae. No nya nga tati kurang kanya ka. Tapay di na kayat. Kit tumangkin pa yung mutamok. Anya? Imbagak lang arudan ngayon ko na. Ano sana tumangkain? At damot dagiti agas apagpatangkain, pare. Ay unay kang paray. Talaga mo Talaga kinarir mo ti kinababairaw. Ay, unay kamatin, pare Toryo. Unay ta babaero, pare. Mapleng man tilapayag ko no kasta ti bagbagan, pare. Aw, no di mo kaya ti term mababairaw. Womanizer. Tapno na pinpinta sa danggay. Ay, nyalaki din na yan. Porno ka di tinadamag ka o tao? Ha? Anya day ta, tata. Ngayon sardang mo karon ti panagar-ari mo ka ni Sarya. Porno aya. Way, tata. Insardeng kon. Tanapukawan ako ni ti kakaisuna namnama. Aya. Dinakmad lang amin aklo na nay. Kun manumit tin abulan nga. Dato na kingwa na. Hey, kunamlan nakapimpinta sa balo da ya sarya. Nagalas mo lang. Fay, ay, gapulaan ta di na kay naklaon. Kastante bagbagam. Nga musto lang di saan na panangaklon kanyak, tata. Ngamin, addaman yung tinamamok nga ububing nga amang nga miso, tata. Aya, ububing ko na. Saan ka ba'y siguro ato lang, tata? Tapno saan nyo anang nagtimbaga? Ay, yan niya laki day na ya. Di na kay naklong ni Sarya. Day tokit ububingay. Awan to mga minti pamatiyo kanyak, tata. Ado tiwagas tapno tumanggan. Anya lagi din na ya. Ado ate mo kapag patanggan, tata. Iso nga mo, saan nga agbabawi ni Talya ang mga klon kanyak, tata? Ngam, manong uto. Aday nga ubingak ngam sika. Laklakay ka kanyang iti 15 years. Kunak tumot kin nga, Talya. Saan mo't aday jay tawon ti pangibasaran iti napudno a panagayat? Ha? Iso pang asim, Talya. Di na kumamot paayan. Pinainak na jay asarya. Di mo kumamot tin ulitin na. Ay, Di ka kumamot ag sinaya kas na, Talya. Uray aday walaklakayak ngam sika. Tumangkan ba'y mat? Sika, hindi mat. anya? Ay, anya ka din day nga ibagbagam, manong uto. Ay, kwa. Ti kunak, no sana tumangkan. Adamit agas apagpatangkan.
Anya? Ay, puno ti bagbagak talya. Mamati ka ko ma. Anya? Adda manin sa baling ar-arman ni Utaw. Adda nga rod nanang. Ob-obingam ni Sarya. Agasam day tangay. Ipasika na kanukin nila kay Pedro nga agtawan lang iti 25 year arman na. Anya? Kahit inaklon na nga raw ni Utaw. San pa'y siguro nanang? No inaklon na ni Otaw. Imay ko man ada dyan dito. Ngumay na iparamag. Amumutin ti ugali na dyan nga Otaw. Tunggal ada mga klongking kwa na, kurang lang kay pakamunan iti bumarangay. Una yan dayjay nga Utoy Talaga nga ipatay na, no awan babae, iti biyag na. Huwag nga ron nanang. Barang ano aklunan na dyan babae. Tapno agtalnan. Kayat mo, Sawen. Agayan ayatan talya. Wano to? Jakmat lang amin malapdan diriknak nga agayat kan ka. Nga ore adayo nga inauna kang siya. Yahoo! Kamaw dyan na. Agayan ayat kaming kanitalya. Yahoo! Ay na, maragsakan aklaw na italya. Ay na, nakaragragsakan. Daytoyen ti karagsakan ngal daw iti biyag ko talya. Ti panangaklon mo kanyak. Ay agyaman ako na yunay. Awan anyaman na uto. Ay ayatan ka unay-unay. Ay, kasta akmot king ka. Iti ka ano man. Saan kanto apasakitan? Apaw! Dagita man, di pa nag-isisam. Pagatlapayag ko naman. Anya laki, day. Ket, wala pare. Sino di sana makaisam? Ket, inaklon na kon ni Talya. House, agang angaw ka man ako na akon pare utaw. Saan ang agang angaw pare Toryong? Podno, ti bagbagak. Kay, nagana sinabiyag no kasta paray. Kaskala na nga bak iti luto. Ano kasta? Ay, wala pare. 25 years old ko naman. Anya lagi din. Kay, agdidit kayo mga lang. Ha? Kwa, agdit kami dulat na. Mabalin ka di matasaan. Natayar na ito yung pare Toryong. So, imposible apaayan na ni Talya. No, awisit nga agdit kami. Anya? Hello, Talya. Hello, Uto. Mabalin ka di nga awisan ka nga agdate in Don Bigat? Ha? Valentine's Day in Don Bigat. So nga, awisan ka mo't amapan agdate. Oray man adayo alaklakaya kam ka. Amok mo dagiti Valentine's ama ko na. Ala, win ko na mo na. Ala, wala. Day talaga yam. Oh, agpaiso? Ay, dagitaman ti may sakayat ko ken ka, Talya. Siguradom lang Asaanak nga mabuisit kan ka. Ha? Ay, saan? Anya ka lagi din na ya. Sweet day to'y boyfriend mo, kunak domait. No worries, Talya. Masigurado, mapawaw uto ka kanyak nung makitam tiki na sweet ka. I assure you, Talya. Tara, nanggiyap ka na, ipumanok ka idir na ay. Nabarbartak siguro na iyay. Ay, wag, nangagkumutla na iyay. Rumwara ko ba sa pagsasawak ng... Ay, wan, nangagkumutla na iyay. Sanang interesado ang mga mo, no? Sino na iyay na bartak? Tata, pare Toryong. Ay, siga magaya mo tao. Pasolpot-solpot ka ba? Anya ka tayo may padamag ka na kamay. Siyempre, good news. Anya lagi din na ya. At mo't imay ko yung padamag abad nyos. On pa mo na po da. Anya nga rin tayo padamag mau. Ibaga mo na. Pare Toryong. Agsarak kami kan Italya inton bigat. Anya? Ay, Day, agsarak kayo ko na. Apay akilata, nagbaliw tilangam. Ay, ada nga rin, parikot ko. Tata, pare Toryong. Nay, anya nga day ta? Rumbang ko manaragsak ka at ag-date kayo.
Valentine's Day ko naman. Ay na. Ay, mabai na nga rin na mapangumatang iti pagpatanggan iti parmasi, pare. Tata, Anya? uwan pare, dahita ti parikot ko. Amangan nga no, madisappoint ni Talia kanya. Ay, una yan. Dahil talagayam ti parikot mo. Rumbag lang nga naturad ka mapangumatang. Nakalaslasnog ka lalakay. Mabait ka kide na mapangumatang. Adayamot ti babaero ang managbabain. Awa, ano to? Unay ka matanod to. Itayak pa nga agur-uray kan kanito ti hotel. Ngamapay nga itakalaang. Ay, kwa. Pasensya ka ko man, Talia. Dala ngamin napanglugin hatang iti parmasi. Ha? Anya na ita? Kwa. Pagpatangkay, Talia. Anya? Ay, unay kan? Na? Kitakman? Ay, awanay. Tinumar ko na. Tapno apag iso nga kwa. Anya? Kit, ala, Talia. Umunagtan dito hotel. Ang mga nod na makakita ka data dito. Nakababay. Kunakman mo imay taritoy tapno ag-date. Apay kaya kasladi kamot makaigig na uto. Kwa. Sabali nga min ti marikiriknak. Ay, Ha? Anyat kayat mo asawan? Adda ka din nasakit iti bagbagim? Wano? Timangkan ka din? ay, saan pa Italia? Nagtumarak iti pagpatanggan. Saan mo itati kwati timbanggan? No di ka ti, ay na, buo mo tinabagik. Sabali talaga ti mariknak. Madi talaga. Ay, Anya nga ron ti aramida? Ay, unay ka matan? Syaktit din di madanagan kan ka? Ay, tilan tumat ngamin ti aramida? No saan ngamin na natumakdar? Saan at tila tumtumaram nga agas maawatam? ay, di na kumamatin ong tana. Ay, pangasim dalya. Dumawat ka iti tulong ni Tarwar. Itaray na ko ni hospital. Ay, madya talaga ti Riknak. Saan lang ati mabagbagik di tumangtanggay. Buwa pagik dalya. Matayak sa amot na. Kahit imbag man ta nakarwar ka adagos manipo na di hospital. Pareho tao. Apa nga, agkat katawa ka pare. Makapahilag ka ba? Ngamain pare. No saan nga minatumangkin aki? Saan mo napilitin na? Anya kita may tartara i hospital. Gapulang itang-tang kanyaw. Ano na yung ngay? Uwin nga rod, nakababayin din. Kahit anya nga hindi ko na nitalyakin ka. Awan pare, imbrik na ka. Anya? Ay, on pare. Dahil tatipod no. Kas taunay abain na, idimpan na kayo hospital. Idi nagdamag yung nurse. Imbaga na, nagtumara kami niti pagpatangkay. Kas taunay nga lag yung nurse ka. Anya? Oray siya, mababay na may. Dayta ngaming kay paray. No saan na tumangkay ko na manay. Saan na pilitay no. Sa natila tumtumarab. Taray, nakababay. Iso pa nga asim paray. Ta saan mo ko mga ulitin ay no. Bayam ka di ako maray. No tumangkin to di na saya. Ay, uwi na pare. Saanin na talaga? Saanin pare? Promise? Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay a pakasaritaan, dito'y drama tayaw, Anya Laki Din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay Parang Tarabay.
Anya laki din! Nanang, ayan na ni Manang Ana. Madama nga aglutluto. Mapaanak man ijay. Saan mo adisturbon? Tamabisinan ni tatang mo ang naggapo ije taltalon. At dalaang ibagakan ko, Ana. Manang Ana, adaman ibagakan ka. Jack pa'y nakaluto. Anya ay day ta. Amom ex mo? Sino nga ex ko? Ay na, adugayan ti ex mo niya. Ni Ruben ngay. Ni Ruben, apay? Nabayagan asaan kami ang nagkitkita. Manipod ng asawa. Tiniliw da. Apay at tiniliw da? Adda ka na si Kugan na abakit. Ay, unay mo daytan at chismis si Kamari. Isumuti ko na da. Dayjay ka no abakit, sugar mommy na. Ay, imbaglakit din at saan kami ang nagkatuluyan kin ni Ruben. Siya kumaitan ti kaasi aluklukwan na. Nakainaw ka din ni ading mo, Ana. Ado ti ininnawan na nanang, apay aya. Kuna na mo't nga da istoryaan na intun madamdama. Ay na, chismisan na kamagayam ni Marie. Amo kami na mapaspasamak dito'y lugar tayo, kapukan kwa na. Bilibak kada kayo, ananang. Iso nga raw, akay kayat na tirumwar amapan gumatgatang dita kantina. Tapno makasagap latta itinaduma-duma at chismis. Nalpakas ako na naginaw. Ay kat umay kagtugawan dito'y nagtengaan mikin ni manang mo, Ana. Ay, katwa na. Anya manin ti istorya umon. Part 2, dya inistoryak itay kan kamanang. Anya, adda part 2 na day jay. Gawan, in-text da kanyak ti part 2 na. Amo yumatan, ado nagiti chismisak ijeruar. Ala, istorya nga rudan je part 2 na. Tanay, ang kaba-kaba to'y parukong kaw, kayat ko amaamuan. Ay, saan man aday tarubin ti pag-istoryaan tayo? Oy, still hurting pailaang. Kat nabayag damo nga main ang nagayan ayat. Makatawon laang nanang. Kunak no iso ti makatuluyam. Imbag ata saan, siya kumaitan ti luklukon na. Angam anya ita, bakit kan abalasang? Mari, may sa. Oh, dan ganyan ti part 2 ti istoryak din. Ala, aguli mo kan, Ana. Oh, kalpasan ana ti liw ni Ruben, tanakasikog iti bakit a sugar mommy na, adda man ang nagdarom. Sa bali mo't a babae day jay. Ay sus, nagadaon. Agasam ngay data. Playboy mo't gayam. Ayan na ngay ti part 2 na dita. Dajay, indarom jay sa bali manan a babae. Addan tumanan part 3 na. Padaanan nyo. Ay, girl, lumuklukmag ka. Wen nga ron. Hay, kurang ak ngamin iti exercise. Mano abulanan? Anya man no abulanan. Joke ko lang, si Kama. Oy, saan ka masikugan niya? Amok mata saan, kasano kumaamasiko ka, kat single ka man. Kat, isumad. Oray siya, kat masikugag samad tan. Ay na, saan aga po tadakkel ti tiyan ko kat masikuga kon. Naimas laang at talaga ti sidsidaan mi anya. Di magsensamo to'y tricycle ko Di ka man nagsao iti kasta manong. Gaputa siyak tinakalugan ibagamon ti kasta. Joke.
Angaw kulaang da jay, si kakit di mo. Agpapada kayon amang uyaw kanya, gaputalimok mga. Angam, aguray ka man, ading ka. Apay ngagpaiso akil na at alimok magka. Ay, kadgagangay na Kastumot at talaga no bumakatan ti tao. Kumapsot ti metabolism na iso alumukmug. Kastagayam. Apay, nadagsanak ka di una yun. Mariknak nga raw. Uray la agbangking da iti sidecar. Al, agpakutungak nga ro din no kasta. Ado kayon amang uyaw kanya. Kid no broken-hearted kan samat nga main. Aging gaita. Paka-broken hearted ak kumamangay. Ne, kini Ruben nga ex mo Ay nabayag kami nga awan kin ni Ruben Manong. Isu nga road, nabayag kayon nga awan. Ngam, isun samat ti pagluknuk magam. Jay pa nagsinayaw. Apay asaan kayo amamati ang naka-let go ako. Karurod ko pa ikit din amang dinagan da ya tao. Saan pa'y asim mangput ni Marie? Saan pa'y nga road? Imbaon ko itay alas 5 amapan gumatang itisidaan tayo asaka ti manok di tatalipapa. Aging gaita, saan pa'y mutasim mangput? Napananan ngay. Ay, jak nga road amaw. Taawagak man. Alas 7 itirabi sige, awagam man laangan. Api nga taamarabyan pa'y laang mo day kaya babae. Hello, Manang Ana. Ayan mo, agawid kanta ni mabisin kami. Nakagatang ka kanun iti sakat ti manok nga ipagpagatang ni Nanang. Aywan, ang dagayam di pagpagatang ni Nanang. Saan mo ang nagatang? Nalipatak. Kasano mo ngamin? Chismisan dakdagit yung kachinchinismis ko. Awanin ati magatang muta ni Rabiin. Kasano ngayon agungot ni Nanang? Agawid kalatan. Aguray ka, taadapay tuntunak. Anya day taatun-tuntunam aya. Di naggapuan di nagchichismisan da. Inununam pa'y tinakichismis ngamin. Kasano? Si Kati pagchichismisan da. Ay, may gayam. Anya, siya. Apaya siya. Mala ibagak tukon kain tun madamdama. Biro kak pay no sa dino tinaggapuan na dayjay at chismis. Ay agawid kan ko na. Sige. Bye, Manang Ana. Anya nga Anya nga anya. Jay sa kati manok asidaon tayo. Ay, syakmut ka no ti pagchichismisan da di tarwar nanang. Nagkuna ni Marie. Tapay ko maasika ti pagchichismisan da. Nasayaan ta si Mangput kan. Inururay nakgayam? Katuan na. Awan nagatang ko asaka ti manok. Nagsida kamin kininanang iti sardinas. Nagbayag ka mo amin. Tinunton ko nga rod no sa dino tinagtaudan ti chismis. Nagtugaw ka man dito Ta istorya day ta ibagbagam at chismis kanya. Mabalin ka di nga agangas akpay? Agangas kan Darasam. Nakaangas kan. Pudnon samot. Apay akitaam day to'y tiyan ko. Masikog ka kano? Nagkuna. Dagiti tattao Ay, dagiti padam at chismosa. Amin da. Dagiti agpukpukis, dagiti kargador, kan dagiti driver, si kati tapik da. Ay, saan ka masikog? Saan? Isumot ti kunak, isumot ti chismis. Narawat aklaang amangan. Isuday tati ipalpalawag ko kat. Kabaalam nga ibusan, ti sa nga bandihado nga inapoy. Imbagam day ta?
Ay sus, ibabain nak mo ilauna yan. Kat, tapno mamati da asaan ka amasikog? Asino tinangyuaras iti dayta? Iso ti kahit ko amaamuan. Ngam, rabi iuna yan, iso nagawid ako na. Idarom ko no asino ti mang perperdi iti reputasyon ko. Ay, wana, ipabalod mo. Kat baybayam ang malungtot iti pagbaludan. Ay nabilbil ko da itoy, kitaam. Katuan, nagdakkel ataba iti aglawlaw di tatyan mo. Kasla salbabida. Apay ngay anak ko, si kamot gaya man ti chis-chismisen da di tarwar. Ay, uwan nga rod nanang. Agyaman ka kin ni Marie, tanalaing ang makasagap iti chismis, gapuken kwa na. Naamuan tayo adagos day taapan ng perperdida ken ka. Apay asyak itan nga iti pagchichismisan da nanang. Di mo pa'y kayat, kaskala artista. Uray sa anak ko nakasla artista nanang, basta sa andak a pagchichismisan. Day, apay ngay anangisit matenday tabadom ama panagtrabaho. Tapno saan unay amadlaw day to bilbil ko. Sa bagay, saan unay amadlaw no agbado ka itinangisi. Oy, Marie, agring ka. Marie, Apay, amang riing ka. Kat alas 5 pa ilaang. bumangon ka takadwaan nak amapan agjogging. Agjogging. Sa anak nga agjogging. Jacket. Kadwaan nak tapno bumasit day to'y pagchichismisan da atyan ko. Isuda Apay ko mga iramraman nak dita. Bumangon ka ditan. Ado ti makitam amabalin mo nga ichismis dita kalsada. Ay, wala niya. Mabait lang araw, tagsukata. Ay na girl, apa yan ang isiti suot mo ah? Ay, agladlading itak. At dami na tayo mi. Anya? Asino? Ay, condolence ah? J.E.P.S. at chismosa. Anya? Ay, kung naklakit din no asino yan minatayo ngay bagbagam. Ipis matlaganyam. Ay ngam aguray ka man. Anya ti kunam, chismosa nga ipis. Jay mangiwarwaras ama si Kuga. Ay wan anya. Ay, asino matay jay? Asino nga tatinang yuwaras ama si Kuga? Nakadanon pa yan ijay lugar mi. Sana siya ka. Saan nakakitaan ni Tikas na? Talaga ka di asaan asika? Saan ay siya kunakman? Sumuko kan no sika. Anya sumuko sa sawam? Idarum ko timang perper di iti kinatao. Saan nga rod ay siya? Asino ti amam? Ada ka di man? No siyak timang idarum kan ka. Siguradwak amalungsot ka iti pagbaludan. Ha? Saan ka makapag-pedicure kan makamanicure iti unag? Ay, nagkas ang matan. Saan ka makapag-makeup? Saan ka makapag-heels? Uston. Sumuko akon. Saan ako naparigatan pa'y, Ana? Please. No saan asika? Asino tinaggapuan ti chismis ama si Kugang, ha? Ibagak ka din? Katibagamon, Ni Ruben, JX mo. Ti awanan bain. Oo. Ang ni di na kon idardarumuan.
ti Ruben? Agtungtung taman. Oh, Ana. Long time no see ah. Oy, saan nakapanawan, Ruben? Agsarita tapay ko nak. Tanya ko matipagsaritaan ta. Kahit nalpas na kon nga inbreak. Damagampay lang ang kanyak data. Adda babae ana si Kugam. Ah, kunak mutin ka idi nga agsubli ka kanya. Kahit agpakasi ka kanya. No kasta, sikat tinaggapuan ti chismis. Anya chismis. Lawlawag man no nya chismis dayta. Basta chismis, amumun dayjay. Ibagam ta ti klase a chismis. Chismis, ama si Kugak. Ah, dayta? Ha? Apay nga warwaras mo dayta, ha? Di mo ka di amo apakapir dyan ti kinataok dayta, ha? Amaw, isungarod nga raramidag. Sipatan kansan! Kunak magking kaasaan ko akayat a makisina king kaide. Ang manya tinaramid mo. Inadaywan nak man. Idarum ka talaga! Ay saan na ka mabutang nga may darom. Namin ano na kon nga indardarom. Gapo iti kinaado ti babaem. Kaya da magayam. O nya, kaya't mo ti makisinubyanan kanya. Ay pakpakawan! Uray siksi kalaangan tinabat ba ti alalaki dito'y lubong. Jack kayat ti makisinublan kan ka. Never! Adamot man ang ibagbagada kanyak, may papanken ka, Ana. Anya mananday ta. Saan na siya kinagapuan na daytoy, Ang mga nuko silapan nakmanan. Anya nga ruday ta. Ibagamon Ay kwa, naganak ka kanon? Anya? Itatabi masit ti tiyan ko. Ibagada naganakakon. Ay anya lakit din aya. Kung nagmat nga imposible, naganak ka. Kat inaldaw tamat nga kita dito office. Ni manen Ruben tinagapuan day ta chismisan niya. Kasano mo, Amuklatan. Saan talaga sumardeng day at tao amang perde kanyak. Ang ambayam lang. Taamin nga ibagbaga na kontra kanya kat saan apod no. Ay, true. Nasakit lang tinakam na daya tao. Mala, intakit din nagmerienda. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Onya, kahit mo tigulong, ha? Ay, sana pare. Sumardeng ka kuman. Jacket ti gulong. Ibagam lang, no kayat mo ta. Dinanuganan. Ay, sana pare. Saan mo nga ilayat-layat kanya dahi tadanog mo. Tama nga madanog mo dahi rupak pare. Kunam ka lang na sinon. Saan aga po ta, agkaruba ta? Saan ka natutupan? Pare, yan niya, ti basol ko king ka. 5 basaklang mo dito'y balayaw. Layat ka, layat mo ting kanya. Bawal timag na dito isang wanan ti balay may. Sige pare. Inton maminsan amok taon. Magnaak taon, ijay likod. Bawal amag na uray di talikod. Nay, kit sa dino ngay nga rin ti pagnaak nga agawid pare, no bawal amin ay. Problema mo daytan, Ha? Juan, apay alayat-layatam iti danog ni kumparem ajan Nalastog gayam. Anya nalastog. Inan-ano na ka? Basta nalastog. Ay na agkasta-kasta ka tamaaman ni bakit na delikado ka. Apay, kunam kabuting ko ni bakit na. Anya lang man ni bakit na ngay. Maestra iti grade 1. Ay puunay kan amang tagibasit iti padam a tao. Katsi ka kuma, anya ka. Awan tigin na stand bakit. Sarda nga munday tang aramid mo. Nalastog ka launa yun. Anya tinagtungtungan niyo kini Juan? Awan mo. Kat no nakita kayo itay dito sa ngawanan ti Balayda. Nagsabat kami lang. Nagsabat kayo kat? Awan mo. Kumusta? Kunana. May atlata, kunak mo ta. Day talang.
Uy, kalpasan na nagpakada ako na nagawid. Paray, agawid akon. Kuna, kit babay, kuna na mo ta. Kat na nakita nilayat-layatan na ka. Ha? Linayatan na kaya? Saan mo ta? Ay naaglibak ka pa lang nakitak lang arudan. Ah, dayjay. Naginapir kami lang bakay. San alayat iti danog dayjay. Bye-bye, ang naabuswan na ka dayjay a tao. Abus ko na sa asawa mo, bakit? Idi pa'y ammo kun nga abuswan na ka. Kay kayat na nga aramidan kan ka, gapot ay tultulok mo mat. Ni bakit ko na ya? Takrot kan samat. Ha? Siyak, takrot. Nagkunaking kamay. Ay no saan ka atakrot, danugam dayjay ahwan, ikam ti pagnakman na. Anya, danugag nga wangap gapuna. Anya, agmauyaw. Anya, laki din. Aya, bakit? Adalaag man ti dabagakan ka, Clara, anak ko. Mapanakon mangisuro, nanang. Mabiit laang, taada nga minakitang idikalman, ajak nagustuhan ka. Anya ti nakita yung nanang? Ni Jan, laylayatan jay kaaruba na iti danog. Ay, kunakon kat. Saan lang asyak ti nakakita iti dayjaan na pasamak, nanang? Nakitak kat no eksakto ati manawak iji tawa idi nakitak iti panang layat dayjay akaaruba na kini Jan. Imbagak ngarot kini Jan, nanang, ang ikat katawa na laang. Dayta ngamin akaaruba dakat. Juan tinagan na, nanang. Juan, ano Juan? Nagapo iti pamilya dagiti lastog. Nalastog dagiti naganak na. Uray dagiti kakabagyan da naglalastog da amin. Isumot ti kunak, nanang. Nagmalaskit di ngamin aya. Tanagado ti mabalin nga agbalin akaaruba yaw. Dayjay pa'y lang mat at tao tinatumpungan yaw. Ay, wan nga rod, nanang. Anya lakit din aya amal malas mi. Itaang man, saan laasyak ti nakakita iti inaramid ni Juan apan ang layat na kan ka? Adapay sa balya nakakita? Nakita ni nanang ko. Iso analawag alinayatan na ka iti danog. Saan nakmat adinanog Iso nga ita, nasken asursurwam no kasano mo ti dumanog. Tilay bagbagan bakit? Amumut adyak kayat ti gulaw. Gulgulwanda kan, sa kastapay lang ti bagbagam. Kayat ko, puro kapya bakit? Ay lumaban ka. Ala, agpractice ka iti boxing. Nagtal na ka man bakit? Relax ka laang ka di. Anya laki din na yan. Oh, Jan. Oh, pare, kunang ba da? Kasla saan ta nga, kumpare no, awagan nak langit, tinagang ko pare. Awan kumpare ka takrot. Ha, di mo ka di bagbagati kasta pare, tadakas ti agkarkaray. Makatandano ka kat. Ay, no kasta, agawid ako. Nagkuna nga agawid kan. Ururahin nak ni bagag kaw. Saan ka nga agawid? Agdinanog tapay. Mabitlaang Mike. Jan, agawid ka! Hindi bagit ko pare. Enton maminsan. Agdinanog tan. Isong agpractice ka analaing amakiboksing. Inayaban ka adagos, ta nakitak abut-but ngan na kamananday jay ahwan. At dalang iyar arasas na kanyak bakit? Hina, di pa ila pinabuksitan. Di may balod ako. Adaak mo't amang piyansa kan kakat. Daklay narapaap, ti mabalod bakit? Ay nagtakrot kan. Siya kung ti makarurod kan kan eh. Hingga kiti agarami din, ti lesson plan mo. Iyawat mo man ki direta English a libro di ta abay mo. Ha? Ay, daytay. Ay, nagpuskulin nga English a libro daytoy bakit? Adtaw. English nga ro ti sursuro ka subject. Day taman ti kayat ko asurwan bakit? Ti aging lays.
Taapay anas ka na sursurwam. Ne, dakis aya makaadalak pay. Si kaki di may. Ala, suruan na man kiday. Uray English karabaw laan. Bakay. Bilibak at talaga iti dayjay at tao bakay. Nagtakro. Asinaw, tidakda ka matam. Ni dyan Apay, di mo pa'y sinardangan. nagmayat aluklukwan bakay. Oy, si ka Juan, balbalaagan ka. Isardeng munday tangar aramidam. Dakis ayakit paglulukwak lang may. Intun makaungat ken kadayjay, delikado ka. Tila sasawang. Saan arumbeng apaglulukwam ti padam a tao, Juan? Tandaanam dayta. Anya, ti aramida nila kay mo jay salas, Clara. Agbasbasa nanang, apay ka di? Anya, di basbasaan na. Di English a libro, apay di yung nakita? Apay nga agbasbasa, ni nanangan aya, nagado ti saludsod na. Kat basdaawak lang mo't Saan kayo na masdaaw? Takayat na laang ti makasurusuro iti English. Apay, saan na pa'y nga mo nga ag-English? 75 kano ti grade na iti English idi nanang. Kat, ita, kayat na makasursuro. Iso ano at dawayak, sursurwak mat. Ay kat, lumaing to nang agsaw iti English no kasta. Iso mati kahit na asurwan nanang. Kunak nga ron asurwan na ti agboksing. Wano agkarati. Tapno malabanan na dayjay akaaruba ang naglasto. Mas kayat na mat asurwan ti ag-English. Ay na, nagregat ka mat asurwanan. Unay kaki din aya. Bakit? Anusan na ka day. Dagiti estudyante, maminsan ko laang nga isuro amudan. Ngamsi ka, ay na naminsan nga pulo ko nga inulit-ulit di mo pa'y lang mo. Gagangay tamidyo adan edad ko bakit? Makaumakan asursurwan. Mala, ulitin tamanan bakit? Anya ti ulitin ta? Di page 1 Anya, ay nagadayutan dyan. Nakadanunan tan aya. At datan iti page 100, agsublita manan iti page 1. Bayat may. Ti kukuya-kuya. Wen paray, pariirak man. Nagpudot iyo, nagtibalay may. Nakaino makbasit pare. Ay, so malagaham nga agat arak ka paray. Bayat sa street basit deta rupa ma. Medyo kilo ka pare. Anya, ay, saan mo ta paray? Naglastog kayo ti panagkita ka. Ay, saan paray? Impluensya lang, ti arak dahi ta paray. Danugan ka na talaga! Ay, stop! Look and listen. Anya? Do not try me. But nga naksama ta. I'm not care. Nita, bumugkaw ka man. Anya ti bagbagam. Stop! Stop nga! Aguray ka man! Stop nga! Aguray ka. Tamapan ko alaan ijay balay, jay kadaanan a diksyonary me. Go! Bakit? Ayan na jay diksyonary dito'y paladpad. Tapay, anuam jay diksyonary. Kasapula nga raw. Kaano nabayagan nga awan day jay a diksyonary? Kasano awan? Binulod jay kaanakak nga estudyante. Aging ga ita, saan nan nga insubli. Unay mo tigas tuyag. Binaybay akon tawan mo't laang mga usar dito'y balay. Kasano amawatak nga, jay English nga ibagbaga day ta dyan. Inglissan na ka? Huwag nga raw. Naspak kan, Juan. Na, di na mang katawaan bakit? Ditakan amaaba. Aho, maaba ka sasawam. Inakayaban ng uncle ko sip nyo. Nanya ko mati maitulong kan ka ngay day nga uncle mo.
Padamot ang nurid noray. Ada manggulgulo keng kawan. Sana manggulgulo ang gail. Kay, apay garot akayat mo atiraan ta. Ikan talang iti pagnakman na. Nabayagan kay asa anak adim mandanog baraw. Ay, makadanog kay tanang gail. Ada pagpraktisa na kaanakan. Oh, sinabat na kamanan dayjay ahwan? Kat, nilayatan na kamanan? May kidiya di pagtugtugawak pa kay. Kat, anya nga'y tinaramid na kan ka. Kaya't na ngaglaban kami. Kat, nagpakumbaba kamanan? Wan ko na madagusan na. Pinadas ko nga in English. Nagatras may. Anya ti imbagam nga English. Stop, kunak. Nagatras. Idinin na yunak iti look and listen. Ad-adan na nagatras. Kat, anya ti nakakatkatawa iti dayta. Ay kit maabak ko ada di ahuan ba kay. Iso asurwan nakpay man nga aging lays. Tapno mas manayunan ti armas ko kontra king kuana. Lakay, anya ter aramidin ni uncle mo dito'y balay. Kawan, umaylang agistambay bakit? Itempla man kit iti kabina. Naibos nanti kape na. Agpat patimpla manen. Kat itimplaam Kano nakaliman atasa. Sige lang, kati itimplaam. Adda ka di papanan niya. Awan, sigagit di mo. Juan, umay ka na, andan! Ha? Adda ka nun bakit? Ne, anya ti addan. Sige pa ka. Umaya ko ng kal! Saan ka di ani dyan? Dahil ta magmagna di ta kalsada. Wanang gal, isulan dahil ta. Kita ang tipang naglastogan niya. Kung namlasig sigurado. Amangan manood da ilumlumeng ng armas na. Kitapay ko manood da ilumlumeng ng armas na. Kabuteng mo ang gal. Kabuteng ko. Padayam kabuteng ko. Oray mampay bomba sa armas na. Inta ni Jayan na. Makaraman ganyak de taatao ita. Oh, Jan! Si kamod kayam, pare Juan. Good morning. Apay nga ibagbagatoy ka anak, analastog ka kano, ha? Ha? Sa anak mo't analasdog tiyan mo ka, tata. Nalastog ka, kunam kala asino, bituge mo nang gan. No. Stop it. English sa mo, dahil dyan bagana. Unsanggal. Kat English mo to na. Anya ti English ti danugang ka? Apay adamagam ka na kayang gan. No fighting. That is bad. No. English man ang dahil siya ka na. Let's go home. No fighting. Apay adi mo imbagaan. Ay, mali. Apay adi mo imbagaan na laing magkayam nga ag English tayo tao. Tay nalak kumamot tay daan alibrok iti English. Apay nga nagatras ka matan. Ay, narigat ag English barok. Agdaringungwak. Lapanawag ka na. Angkel! Papanamon nga eh! Inak ituloy nga inuman di kapit baraw. Ang mga nulumabis, kitakan. Nya ka lagi din angkay. Di na mo panawan dito ya. Makigayim ka lang tanggang kuana. Tapos narigrigat ang English. Nakapuyak di tabarang baraw. Anya laki din. Agsublitan nga giskwela ti grade 1 no kastangkal. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.